Tanawa daw ko da. What's up guys? So, mauna ni among ikatulong adlaw diri sa BUUG ZAMBOANGA SIBUGAY. What's up guys? Mauna ning sumanjud zay. Dito ko kay mama storya day. Mauna ning motion siya. So, karon kay birthday na ni ko ni Glenn. Amo siyang surprise ko no. Surprise today. Is zay. Surprise today. Surpresa na tagaan na mo siya surpresa. Nigibuakan na mo siya itlog. Ganiha day nako chika day. Diba? Ni-brand out man kadiyo. Nigawas ko sa porch nila. Ay, arte ang porch. Oh, ngita ko signo. Wala mo nino. Hello, Kaya. Oh. Hello, Kaya. 안녕하세요. Annyeonghaseyo. Timpaw no uy. Okay, pamahaw na ni Kuya. Lagi, pwede niyang make-up na magnuak ra. Nalimot jud ko Kuya Abi na lakaw. Kung ito paguman ba jud ako make-up ko wala man tayo lakaw ano nag-make-up ako. Manihapon naman tayo Nag-straight pa maniud to. Pamahaw uy. Pamahaw. Brunch day. Mato siya ko na ito ko gawas kay para na kuwag signal. Nabi na nagpa-picture. Kita ka na Kuya. Na nagpa-picture nagtalikod ra ko hinayas signal ako ay nagmotor na siya. Ay! Siya. Kagago. Ay! Pagtanong ako, niliko siya ba? Nibalik siya sa agi. Hunong siya sa gate na siya. Ate Angela! Uy! Ko? Siya, picture. Ay, wapa ko'y ligo, day. Bako pa ko, day. Wapa ko'y toothbrush. Wapa kainom og tubig para mahinloan ni akong ba sa mga tusyan. It's okay not to be perfect. Naigog pa jud ko day kinihag siya day. So, gangster, pasensya kung baho imong bishik cake. Huwag ko dahil mo kung ka nang sa Alaska. Wala pa rin tatalo sa Alaska. Kondensada. Char lang, Gemma. At day. Fiesta day. Fiesta. Ano day? Ano si Ante karon pa jud daw ta nakauno nagkaon kay laban na. Laban. Mo jud di jud ni mabuhi yung Jamaica ug bisiki kung wala ni suka nga pinakurat. Suka forever. Chika na ganihan no. Ay, beef gabi eh. Alas 3 ko nakatog kay nag-work ko niya. Ang usa siya nakauna og tog. Alas 12 na siya natog. Sir, sayo-sayo sa eh. Lihukan kay matog ang bayot. Grabe. Gabi. Nanakustomoy sa igdaanan. Akong tiil na nandiyo siya sa floor niya. Mag-gaana na lang siya ko bagabitay. Yes, day. Sala pa na ako. Lihukay ka day, promise. Okay. Nibalik ko sa may tiilan. Tapos Ikon, imo sa gugito, di, gianak ni mo. grabe, day. Jima naman Promise, pala. Jima, day. bitaw na jud ko tendency manuklod kumatulog. Tapos na Jomela. Jomjela tunay. Tunay. Abi na kog jimar jud today nga gihag kaday. Gihag niya ako. Di ba kung walay video, wala. Wala na tabo. Yan naman story. Naman day story so Jomjela tunay jud ay. Ay, time lapse ko ya. Ay, kebe ay ako rin bilid diri. Ano tayo magchika ka niya kaya? Yan, nakoy chika. Isod yung ganina buntag dito sa kwarto kay para nakoy kwaon. Katong pins, kita ba to? Og sa dihang, tingala ko, na may iro. Ero jud. Na namaghot nga. Kinsa na? Kinsa jud na kuya, isa ba jud kinsa duwa ra jud katawang na dito. Ako or ikaw. Duwa naman ginatawa na dulo dito kwarto lang yan. No, comment na lang po ko eh. Sabay ya, gusto mi ya. Spill the tea. Inay lang, clue. Clue. Kamo na po nakabalo kay kamo naman po na dito. Sige. Ang ning paghot kay naghabol. Pareha mo naghahabol na. As in, tabo ng Ano na? Kilid? Ay kanang kilid doon sa wall? Or kilid nga kanang hapit na mahulugay? Sa tulo ka instance man isulod ko. Naman gyud paghot mo gyud. So nakita gagog dyan ay miduha. Pero ya, kanina lang, kinsa pinakakusog ang pagpaghot. Dira ta magtigi dai. Kinsa ya? Mahadlo. Isa dyan ya. Mahadlo ko kay ma-hurt niyo. Okay ra gyud ya. Spill the tea. It's either beshi cake or Jamaica. I don't know gyud kung natural ba yun nimo ni or Gikapoy lang or gikapoy lang gyud ka or bilar ka or kay grabe man inyong video kay gabi eh. Oo. So kinsa man jud? Jom, sorry Jom. Stress ko! Ba't pinag-kay ko dahil yung ngayon sa
cake. Uy, nakulbaan ko. Uy, ayaw na nang pila. Uy, Bahala ka diyan. Nakuha na ako kung okay na siya. It's okay na to be perfect. And then talagsara ko aghagok. Kay kato sa Manila, kung to, kami ni Clark, ay dili, Clark, Ibihagok mo ato. Kami rin siya tuduhan nga, grabe kay hagok. Happy ko nga, karon kay si Jomi ang pinaka... Normal na Judy ay, ano siya, abi na kung perfect ra kay si Jomi ba? Maghagok ko din siya. Kira, mataasin yung self-confidence. Kuna mo dira! To be honest, ikaw dai, muhagog jud ka. Mahagok siya. Okay, normal dyan na yan. Kay ganina pagsulod ako, pinasimple kay kaganina. Anak ka, nahabol diri sa imong neck. Pagsulod na ako, paggawas na ako sa portahan, tingala ko, ni anak na ka. Yang ako jud kusog jud kaya. Oo. Murag bark ko na ko. Ngayon ba, kamo kadungog sa self nga naghagok ay lisod pud. Kadungog ko. Kailangan ko makalog akong self na maghagok. Video ta, ay naman sa CCTV dai. Short to die? Update no, alas 3 na sa hapon. Wala na, nang trabaho lang ko. Trabaho ta, kay gwapa rabeta dik dato. So wala ko kibaon sa mahitabo karon. Pinaka-excited ko sa Budol fight. Nag-uwan! Ambot bitaw pero nag-tweet ko sa Twitter. Siyempre, tweet gani, di ba? Pero ni anak ko nga, ganahan ko maligo og uwan. Yes, ako po dai, dugay-dugay na ko nga wala ko kaligo o Bata pa ko ato. Banda ba dai? Mama, I can't figure out just what to do. Teka nang magkakudako. One, two, three, four, five, six, seven, 8, 7, 6. 나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동 Hindi pa yun siyang buhib siya. Bastos ka gaday, mababaan ka gaday. So guys, update. Alas 6 na sa gabi ino niya. Delete ako mag-makeup karon kay igor mas mga on. Pero naikog akong kagwapa sa kagwapa ni Jomi. Sa mata nakaahat kog makeup. Nag-red lips pa ko no, nga mag-budol fight ro mawaar ng gihapon ni. Cute kaayo. Kani akong pugong kay gikan ni kang Tita Zani sa ilang store sa C3 Mall sa Eva Ventures. Dermal lang ko gamay no, gasakit akong ulo. Basta yung tungod di sa uwan ganiha. Ambot lang sad. Basta ino-air sa jug ko. Yeah, I know that. Makakaon nami. Mga onami. Ready na akong mag-fight sa Budo fight. Dili ko ni birthday ni Kanday Ganday. Hindi ako. Panang corona ko dai. Pag corona lagi ka. Uy, gati malam lang. Isa man birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Naglibog ko sa kwaon. Update ta karon sa Saan ka kaon. na mabilin? Kami na ang Ano ka na mabilin niya? dalas. Maiwan. Ayun. Ano ba? Matira, matibay, matibay. matira, matibay. Gabi si basta maiwan. Mura kami na lang nabili ni Bisikik ni Reno kaya busog ng mga tao. Busog ng mga ataw. Busog ng mga atab. Kami diri, kaon Japon. Tomorrow. Ay, focus inyo. Hello. Tuwi kayong focus dahil nagkamera pa siya. Hey guys, so mauna ni ang among ika-upat na adlaw. I think na ay mahitabo, pero okay ba sa mahitabo? Pero daghan siyang mahitabo. Alas ko ano no? Alas 11 and manakog makeup. Pero napaywa na akong mag-makeup dere. Lang dira? Isa ba? No pressure, dapat gwapa ta mga unpod. Ay, asa dita padung. Ano yung tindahan? Ay, mo di sila So namin karon sa Mercado. Ikaduha, first day. Muna ang first nila nga tindahan dyan. Day, anak tita day ba? Gusto ba daw kong mag-Hawaiian? Baka gusto mo, day. Gusto ko yan. Pero kani siya, amo ni pasabot ni Glenday. Nga? Ang inyong first business daw tita kay kana ba mga thread, mga tanod-tanod. Wait.
Ano ni siya? Hala, pwede ni siya ma-DIY katong outfit ni Jenny. Saan ka nila, day? Laday. Nalaban na dyan siya para sa iyang vlog. Uy, Ano na, ngalongkot na. na mag-vlog yun siya. Day, kapatid ka, day. Asa, day? Kaya magpapa ko kalo, day. Pinali ba ng kalo sa Hawaiian, tita? Dili, day. Pumpum? Pink, tita. Hala, day, na-adjust yung flower crown, day. Love you, dun. Love you na ni tita, uy. Tanawa daw ko, day. Ay, dili na ko mag-vlog. Di siya mag-vlog, tita. Pahubuan ko na mo. Laban lang dyan niya itong costume dire na para sa vlog ni Jomi. Let's dance the night away. Let's dance the night away. 1, 2, 3, let's go. 저마다. Let's dance the night away. So, mao na din ni ang ilang katulong nga store nila diri sa BUUG ZAMBOANGA SIBUGAY, pero mega tax gihapon ang name sa store. Unsa day nakita na gyud imong tawas day. Day, tita, sa tanan ako, di ba ko piluka, tita? Tawas ra jud akong gipangita, no? Nangita ta sa grocery, way tawas Wala, para sa bitaw. hotel. Lisod kay mangitag tawas pud sa kanang mga Rose Pharmacy, mga inanay-nana, mga pharmacy. Ko, tita. Nauwanan na mi. I-update alas 4 na no. Nagnoak lang mi. Merienda time. Naikon dire. Yung spaghetti. Lamig kayo ang spaghetti nila. O yan na po laing meat and greet inyong Queen Unicorn. Tomorrow. Nagandam pa mi. Pero sige, yo-yo ganiya ang bayot. Basis of the human nature is that we should justify the justification of our justice system Pag dali, di ba patay ka? so that we will be the stigma of society. Busy kay eh. Yan na ginawa. Ako lens cap day. Laban na ka day. Yes, Dai. I was so afraid, Dai, because the partner of this is gone and I can't walk. And go, oh my God, you gotta fight it or else I can't walk. The lonely seas of the tomorrow. Okay. Ako pa doon ako humankaon siya. Pakaon pa lang siya. Pagkaon na Ay, kulang, Dai. Suka. Dai. Atura, Dai. Pa! Tako, Dai. Sakto rajud for 5 days ang kanang pinakurat niya.